Kumusta mga igsoon o mga higala, usa ka mahimayaon takna o bulawanong takna na usab alang sa paghisgot o pagtuon sa balaang kasulatan o niining Biblia. Apan sa dili pa mga igsoon o mga higala, akong hanyoon kamo sa pagampo. Amahan namong a Dios, hari sa mga harulabong magagagahom sa mga tanan, tagi ikaw sa tanan nga butang. Ako ani naga-ampo, kami ani naga-ampo o nagasampit din kanimo nga ikaw maghatag ka namo pinasayng kaalam aron nga kining mga pulong amo pagatunan amo kining masabtan. Kining tanan mo gisalig pinagtungod lamang sa mga Dios Kristo. Mga kaigsuonan, ang atong topiko nga atong pagdadon karon mahitungod kini sa pagka mapainobsanon sa atong Ginoo ug sa iyang pagkamapailubon ug sa iyang pagkamaayo kanatong tanan. Din ang iyang pagkamaayo patas, pantay mga kaigsuonan. Ang akong teksto nga pagdadon makita sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 6 ngadto sa bersikulo 8. Kung aduna kamo mga balaang kasulatan, ablihan niyo mga kaigsuonan o basaha uban kanako. Then nag-iingon nga bisan tuod siya nagalungtad diha sa kinaya sa Dios, siya wala magaisip siyang pagkasama sa Dios ingon nga usa ka butang pagailugan. Imuno agit hawasan niya iyang kaugalingon diha sa iyang pagsagop sa kinaya sa ulipon diha siyang paghisama sa mga tawo. Ug sa nakita siya diha sa dagway sa tawhanon, siya nagpaubos iyang kaugalingon ug nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon. Oo, bisan pa sa kamatayon diha sa cross. Kini nga mao nga teksto mga kaigsuonan nagpahibalogan ni kanato kung kinsa kining tawo nga kinsa kini nga nagpakatawo og nagkinabuhi nga daw sama sa usa ka ulipon ug gani gitugyan siya siyang kaugalingon nga nagbasinugtanon bisan pa hangtod sa kamatayon o bisan pa sa kamatayon dito sa cross. Atong kasabot mga kaigsunan nga kining tawanan walay lain kung dili si Ginoong Hesukristo. Diin siya usa ka anak sa Dios nga mikanaog dinhi sa kalibutan ug nagpakatawo sa baka ni Birhen Maria. Ug siya nagatubo nga masinugtanon siya ang amahan, nagmasinugtanon siya ang mga ginikanan ug hangtod nga siya nagdako mga kaigsunan o mga higala nga nahimong panig-ingnan sa mga katawhan sa pagkamatarong. Mga igsuon o mga higala, atong nakita nga si Ginoong Hesukristo nagpakamatay sa cross tungod alang sa atong mga sala. Tungod kay kita nga mga katawhan nakasala sukad pa sa unang nga panahon sa atong mga ginikanan. Nahimo kita nga parte, nahimo kitang kabahin sa sala. Mao hinungdan nga aduna kita kamatayon. Ang atong mga ginikanan mga kaigsuonan nakasala tungod kay ilang gilapas ang balaod sa ato ang Dios. Nga dili pagkaon sa bunga sa kahoy nga nagpaila sa maayog dautan. Apan ila kini nalapas tungod sa ilang kaugalingong mga tinguha. Nagingon na Dios ayaw kamo pagkaon ini. Kay sa oras nga mukaon kamo, mga matay gyud kamo. Apan sa diha nga mikaon sila mga kaigsunan wala gayud sila namatay sa diha dayon. Kini nagpahinumdum nga ni kanato nga maluluyon gayud kay ang Dios ug siya nagahatag og lugway sa kinabuhi sa mga tao. Sa pagligid sa mga panahon mga kaigsunan sa pagdagan sa mga panahon ang sala giuswag. Sa panahon nga si Adan ug si Eva nagatinguha sa bangong bunga sa kahoy nga nagapaila sa maayog sa dautan, naabli ang ilang mga salabutan ug nakaila sila og unsay sala ug unsay maayo. Apan sa pagdagan sa panahon mga kaigsunan, ang mga katawhan nga ilang mga kaliwat kauban nato karon, din kita nahimong kabahin sa ilang pagpakasala. Daw sama sa wala nakaila, daw sama sa wala na nakaila kung unsa ang maayog dautan. Kung dili ang makita na lang sa mga katawhan mga kaigsuonan o mga higala na puros na lang kadautan. Wala na ipag-ila kung unsa ang matarong. Kahibulungan kayong pamalandungon mga kaigsuonan, pero atong hinumduman nga kini usa kini kaaway sa maayo ug sa urutan, sa yawa ug sa Dios mga kaigsuonan. Kung kita magatutok sa kanunay nining kalibutan nga dunot, dili kita mututok sa ato ang Ginoo nga matarong, dili gayud kita makaila kung unsa ang mga butang ug unsa ang mga butang nga maayo ug unsa ang mga butang nga dili maayo. Si Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan tungod sa atong mga sala, siya nagpakamatay sa cross. Siya naghalad siya ang kaugalingon bisan siya Dios. Mikanaog siya sa yuta, nagpakatawo aron nga mahalad niya ang iyang kaugalingon isip bayad sa atong mga sala. Siyang gisilutan imbis kita unta ang pagasilutan tungod sa ato ang mga kalapasan mga kaigsuonan. Iyang gipakita ang iyang hilabihan gayud
ka mapa inubsanon. Apan bisan pa ni ana mga kaigsuunan, bisan pa siya nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross, siya nag-aawha gihapon, nagatudlo gihapon kanato, nagapahinumdum gihapon kanato nga atong pilion ang pagkamatarong, atong sundon ang pagkamatarong mga kaigsuunan. Kay kun dili nato kini sundon, aduna gyud say ibalos niya nang padayon sa pagbuhat nga dautan. Atong makita sa unang mga panahon, adunay daghang mga mahitabo nga iyang gisulutan ang mga katawhan nga walay pagdungog ug walay pagtinguha sa pagkamatarong mga kaigsuunan. Kita karon sa atong presente nga panahon, atong pamalandungan pag-ayo nga kinahanglan atong iluhon ang Dios kay siya adunay paghukom kanatong tanan. Dili nato paaboton mga kaigsuunan ug mga higala nga ulahin na unya ang tanan ug magmahay na nuunta tungod kay dili na nato mabatnan ang kaluwasan. Gihatagan na kita sa tanan nga pagpaubos sa atong Ginoo. Yan ang gibuhat ang tanan. Unsa pa bagyo nakulang ato kaniya aron dili nato siya sundon mga kaigsuunan. Siya nagahatag sa kinabuhi. Siya nagahatag sa pagpakamatay. Siya nagahatag sa iyang kinabuhi. Ang pagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross aron nga kitang tanan dili na maulipon sa sala. Apan nganong magpabilin pa man gihapon ta sa daw sama sa walay panabot. Tao nga walay pag-ila sa maayo ug sa dautan. Mga kaigsuunan, kanunay nagasinggit ang Dios nganhi kanato sa Proverbio kapitulo 1 bersikulo 23. Nagaingon siya, bumalik kamo sa akong pagbadlong, ani akaron ibubuk ko ang akong espiritu sa ibabaw ninyo, akong ipahibalo ang akong mga pulong kaninyo. Siya nagatawag kanato mga kaigsuunan ug mga higala nga ato siyang pangitaon samtang wala pa niya samtang iya pa kitang gihatagan og tsansa. Nagaingon sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 6, pangitaan ninyo si Jehova samtang siya kaplagan pa. Pangitaan ninyo siya samtang anaa pa siya sa duol. Mga kaigsuunan, kita aduna pay chance. Kita aduna pay kinabuhi. Gitagaan pa kitang kinabuhi sa Dios, gitagaag lugway ang atong kinabuhi. Timaan mga kaigsuunan nga ato pang mapangita ang ato ang Ginoo nga mo'y nagalalang kanato mga igsuon ug mga higala. Dili nato himuon ang sama niini nga batasan mga kaigsuunan diri sa Ecclesiastes kapitulo 8 bersikulo 11. Dili nato himuon ang ingon ani nga mga kinaiya o mga batasan. Diri nagaingon tungod kay ang hukom batok sa buhat nga dautan wala man tumana sa diha-diha. Busa ang kasing-kasing sa mga anak nga lalaki sa mga tawo nangahas aron sa pagbuhat og dautan. Mga kaigsuunan, dili nato suklian og dili maayo ang pagkamapailubon sa Dios nga ni kanato. Kay basin mo abot unya ang panahon mga kaigsuunan nga dili na gyud kita paminawon sa atong Dios. Dire nagaingon nga sa Proverbio, balikan nato mga kaigsuunan sa Proverbio kapitulo 1 bersikulo 24 hangtod sa 26 mga kaigsuunan. Tungod kay ako nagatawag og kamo na ming balibad, akong gibayaw ang akong kamot ug wala kamo magtagad, apan igisalikway ninyo ang tanan kong tambag ug dili mo buot akong sa akong pagbadlong. Ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pag-alaot ug ako magatamay sa diha nga moabot kaninyo ang kahadlok. 28. Unya sila magasinggit kanako apan ako dili mutubag, sila magapangita nga masingkamuton kanako apan dili sila magakaplag kanako. Mga kaigsuunan, atong hinumduman pag-ayo kini nga mao nga mga pulong sa atong Ginoo. Dili nato sayangan ang panahon nga gihatag sa Dios nga ni kanato. Dili nato sayangan ang mga higayon nga gihatag sa Dios kanato aron sa pag-ilang adto kaniya. Dili nato sayangan ang pagpakamatay ni Ginoong Hesukristo tungod sa atong mga sala. Kay nagaingon siya mga kaigsuunan sa Hebrewhanon. Kung namoy mga balaang kasulatan mga kaigsuunan, basahan ninyo uban kanako sa Hebrewhanon kapitulo 10 bersikulo 26. Nagaingon dinhi, kay kung kita magpadayon sa tinuyo nga pagpakasala tapos nato madawat ang kahibalo sa kamatuoran, wala nay bahi, wala nay nahabilin pangahalad inihaw tungod sa mga sala.
Mga kaigsuunan, ato kanang panalungan pag-ayo nga si Ginoong Hesukristo nagpakamatay lang sa makausa. Ug dili na siya magpakamatay pag-usab tungod sa atong mga kalapasan ug mga kasalanan, mga kaigsuunan. Kinahanglan nga moduol ta ngadto kaniya atong isubmitar ang atong tagsa-tagsa kaugalingon sa atong Ginoo. Maghinulsol kita sa ato ang mga kalapasan ug mga kasaypanan, mga kaigsuunan. Atong pangitaon ang pagkamatarong, atong biyaan ang atong karaan nga mga binuhatan, ang pagpakadautan, mga igsuon o mga higala. Dili nato sayangan ang panahon nga gihatag sa Dios nganhi kanato, samtang anaa pa siya, samtang ato pa siyang makaplagan. Kay moabot unya ang panahon sa iyang paghukom, mga kaigsuunan. Dili na gyud kita makakaplag ug kaluwasan pa. Dili nato sundugon ang mga gihimo sa mga tawo nga mayubiton, mga igsuon ug mga higala. Nga diri giingon ni Apostol Pedro sa 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 3 nga nagaingon ang mga tawo mayubiton. Una sa tanan kinahanglan inyong mahibaluan. Niingon si Apostol Pedro, mga kaigsunan. Kini nga sa ulahiang mga adlaw nga may mga mayubiton managpanungha nga magayubit nga magapahiyon sa ilang kaugalingong pangibog ug magaingon hain naman ang saad sa iyang pag-anhi kay sukad sa pagkamatay sa mga amahan. Ang tanang mga butang nagapabilin man nga maura gihapon sukad sa pagtukod sa kalibutan. So mga kaigsunan, kung atong sabton pag-ayo, nagpakabuta sila sa mga hitabo sa panahon. Ilang gitan-aw nga ang tao lang ang matapos, ang kalibutan dili matapos. Pero wala nila nasabtan, mga kaigsunan, nga gibuhat kana sa Dios, nga wala dayon hukmi sa Dios ang kalibutan tungod sa iyang pagkamapailubon, tungod sa iyang pagkamaluluyon. Basahon na to, mga kaigsunan ug mga higala, ang bersikulo 9. Bahin sa iyang saad ang Ginoo dili langay-langayan, nianang paglangay-langay nga maoy pagsabot sa uban. Inunua siya nagmapailubon kaninyo nga wala magatinguha nga adunay mahanaw kundili nga ang tanan magpakabot managpakabot unta sa paghinulsol. Mga kaigsuunan, atong makita kung unsa ka maluluyon ng Dios ngani kanato. Siya nagapaabot, kita andam na ba? Siya nagpag-abot, mga kaigsuunan, kanato kung kanus-a kita mobalik ug muduol ngadto kaniya. Mga igsuon, dili nato sayangan ang mga oras nga gihatag sa Dios ngani kanato. Ang kinabuhi nga gihatag sa Dios ngani kanato, ang gininhawa nga gihatag sa Dios ngani kanato. Kay kita wala nakabalo sa oras o sa panahon kung kanus-a siya mobalik, ug wala kita nakabalo kung kanus-a kuhaon ang atong tagsa-tagsa kinabuhi. Pamalandungan nato pag-ayo, mga igsuon o mga higala, ug atong sundon ang kabubuton sa Dios. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan.